Stranded ang ubang motorista sa Carmen, Davao del Norte tungod sa paglapaw sa baha sa National Highway. Bunga usab niini, hilabihang kakulgot ang dagan sa trapiko. Sa runta ang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Yes, teksukad kaganihang buntag hangtod karong orasan no kulgot gihapon ang dagan sa trapiko kung mubiyahe mo padulong sa Davao del Norte, partikular sa May Carmen, Davao del Norte. Sa mga kasikbit nga munisipyo kagahapon, sunod nga misa kausab ang tubig baha sa pipila ka mga barangay sa Carmen, Davao del Norte. May resulta kini sa pagbaha sa Tuganay National Highway sa Carmen. Natanggong ang daghang motorista sa grabing kakulgot sa trapiko sa maong area. Kini tungod kay gawas nga inanay ang dagan sa mga dagkong sakyanan tungod sa nagasaka nga tubig. Nagpark na lang sa daplin ang mga gagmayng sakyanan nga dili makatabok ug gipangtugway na usab ang daghang mga mananap sa kilid sa kalsada aron maluwas gikan sa baha. Bisan ang mga motorsiklo, wala na misugal og tabok, busa ang uban. Mubayad na lang sa mga truck aron ikarga ang ilang mga motor. Tagom ba? Tagom eh? Trabaho pa ka or pauli ka sa balay? Di pa, padulong namin ka ng kuan, trabaho. Trabaho pero late na ka. Late na. Eh, kuan mo kayo, kanang baha mo kayo. Taga-asa di ka? Taga kuan ko, taga Panabo. Gilayong mitabang ang mga personahe sa kapulisan o kasundaluhan sa pagmando sa trapiko ingon man sa pagtabang kung dunay mapatyan og sakyanan. Bisa na mga rescue team sa mga pribadong kumpanya sa Davao del Norte, mitabang na. Nami diri para magtabang sa kwan, particularly sa traffic. Sa traffic mo na karon. So sa karon, grabe yun, unsang oras pa ni nagsugod na tanggong ang traffic diri sa Tuganay? Ganyan, pag-abot na mo, napan mo gani buntag pa, no? Pan na, oo, na kanang pan na siya, kanang taas ng tubig. Lisod usab alang sa ubang motorista nga motuyok sa ubang alternatibong rota sanglit lubog usab kini sa baha. Kung kaganihang buntag no ang sitwasyon sa dagan sa trapiko sa Davao del Norte, mao kadto mga sakyanan lang na niagi sa Carmen pasulod og Tagum og Conval ang matanggong og ang mga padulong sa Davao medyo okay pa ang dagan sa trapiko. Karong mga orasa naabot na dinhi sa atong nahimutangan sa Bingkungan Tagum ang kadaghan sa mga sakyanan nga nagpaabot nga makalusot bali. Alternate lang nila no ang mobiyahe pasulod sa Tagum ug ang paggawas na padulong sa Davao. Maglisod man gud tungod kay wala ni laing kaagian tungod kay kung moadto ka sa May Asunsyon o sa asa pa mang maagian palusot na mobiyahe ka padulong Davao dili na maagian tungod kay nagbaha paghapon karong mga orasa. Tek. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.